Bye-bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I just want to share my story here. By the way, just call me Chen. I'm from Mindanao. I belong to a broken family. Bata pa lang ko, gabulag na akong mami ug daddy. Naminyo og usab akong mami while my daddy is in Luzon. Iyahang gimanage ang mga hotel di adto. Pero walay right si mami sa mga hotel kay family business to sa akong mga yumaong lolo't lola. Sa dili conjugal property sa akong mga parents. Anyways, I will start my story na. I was in college when I met Jeff, my first love. Nagkaila mi tungod sa muang mga common friends kay lahi man mi og school. Engineering iyang kurso ug ako kay accountancy. He courted me for almost 6 months. Yes guys, dugay na ako siya gisugot kaya ako maunahunaan ang nahitabo sa akong parents. Mahadlo ko masulod og relasyon kay basin masakitan ra ko. Si Jeff is so very gentleman, sweet, bonus na ang gwapo ug may kaya ang pamilya. I knew that time nga nahulog na jud ko sa iyaha. Bisan lahi mig school, hatod sundo ko niya sa eskwelahan. Until one day, I decided nga sugto na jud nako siya kay nadutlan sab ko sa mga advice ni tita. Sa akong tita di ay tuod ko nagpuyo guys since pagbulag sa akong parents. Ningon akong tita sa kuha, nga Chen, wala kay plano sugton si Jeff. Loy biya, wala jud mi undang og panguyab nimo. Ayaw paasa, og dili ka, prangkahin na lang. Mitubag ko nga, mahadlok magugko tita eh. What if? Itubag si tita nga, mahitabo ang nahitabo si mo ginikanan? Ayaw i-general Chen. Dili tanan love story pareho og ending si mo ginikanan. If you love Jeff, ayaw pahirapi imo ang kaugalingon. Sa mo akong i-text na si Jeff nga may istorya ko. Nakita mi sa resto. Gwapo kay siya guys. Kinsa man ko nga dili ma in love siya hatawon ay. Then una siya nga nakaabot na ako sa mga meeting place. Pag-abot na ako, mingon ko niya, nga hi Jeff, sorry na late ko gamay. Itubag siya nga, okay ra Chen. By the way, unsa may atong istoryahan di ay? Why man diri pa nato istoryahan? Sa inyuhan na lang di ay? Wala ko siyang giingnan. Nga Jeff, it's a yes. Itubag siya nga, yes? Unsa yes Chen? Ginan ako siya, nga yes good. As in yes, gisugot na tika. Og lipay kay siya guys, kay finally daw gisugot na nako siya. Mas misamot pa siya ka-sweet nako. Jeff was everything that time. Happy kay me, until naabot mi og 1 year. Nag-celebrate me together, kaon, laag, tanaw sini among gibuhat. Wala day sa mua ang sex guys, kay I told Jeff nga dili pa ko ready. Ug nisabot raman sab siya. Nakailan akong daddy siya ha kay permi man ako patawagan si daddy through video call. Ug naabot ang graduation ni Jeff, netok sila ha. Ug wala ako magdahom nga doble di ay ang ilang handa. Para siyang graduation ug para sa pagpropose niya nako. Ulaw kay ko as in kay sidya sa tubangan sa daghang tawo. Yes guys, ming yes ko syempre. He can wait man daw until mo graduate ko. And then years passed, graduation na sad ko. Lipay kay couple si Jeff kay after ani nga celebration, kasal naman namo ang planohon. Naka-work na ito si Jeff sa firm si Antito. Smooth lang yapon ang mga relasyon. Ako pa wala isa. Wala pa nang itaw trabaho kay ugbahin sa money, pinadalhan man yapon ko sa kong daddy. Ug si Jeff sad, ginahatagan ko niya kada sahod niya. Sa kuha niya ihatag tanan sahod pag wala siya gamitan. And then one time, nagstorya min Jeff about sa mga plano. Ngayon siya nga, babe, nakasal na ta. Stable naman ko. Ikaw ayaw na lang sa pag-work kay gusto ko magka-baby dayon ta. Tubag ko nga, sige babe, kuhin man imong gusto. Hapit naman mahuman ang tuig babe. Next year na lang kay maot daw pakasal ko mga last month na sa tuig. Ug nasabutan na mo sa June next year. We are so excited guys kay finally makasal na jud me. Matabang sa daw sa gasto si daddy.
Of course, I'm his only daughter. Mo todo suporta siya namo. All was planned. Mga relatives namo, friends, kabalo na about our wedding soon. Until one day, Jeff called me nga naa daw siya yung seminar sa Cebu. 3 days daw siya dito. So 3 days mi nga dili magkita. Tawagan na daw ko niya if maka-vacant siya. Og nakalarga na jud siya. Sa first day niya dito, permi siyang tawag na ako. Pagka last day, dili naman siya makontak. Until pagkaugma. Ug kabalo ko nga nakauli ni siya that day. So may adto ko sila ha. Ana si mama. Kay mama ug papa na diay ang tawag na ako siyang parents, sukad siya nagpropose na ako. Na daw sa kwarto nga natulog kay Gikapoy. I was like, ha? Natulog? Wala man lang nag-text na ako nga okay ra siya. Naabot na siya. Uguban pa. Dilingon ana nga Jeff ako nailhan. Sa moto akong giadto siyang kwarto. Tulog jud kay siya. Pero ako adyapon siyang gipukaw kay gimingaw kay kuniya. Dayon nakurat siya pagkakitaan nako. Siyang giingnan nga makapangutana ka babe wagas. Basta nalimot ya kinsa ko. Ako lang naman imong fiancé. Siyempre nabalaka ko kay wala man ka nagparamdam. Mintubag siya nga sorry babe. I am tired. Ang low bat ko. Wala pa na-charge akong phone. Pauli na sa dito babe. I will rest muna. Okay? Itubag ko nga babe. Okay ta? Kalain, igihan naman ko nimo. Wala kumaanan. Mitubag siya nga kapoy lanjud ko no siya. Medyo galibog ko guys pero wala ko nahimo. May uli ko nga murag wala sa kagalingon kay murag lahi manggod siya. Dili siya ingon ana. Jeff always make time for me. I am his priority. Until nabot na sa kasimana, wala na di siya nag-text or nag-call man lang nako. Mura kog buang nga sige tawag nga dili niya tubagon. So I decided not to disturb him basin busy lang dyan siya kaayo. Mangula siya time nako. Sabton lang sa nako siya. Until one night, I received a text from him saying, I'm sorry babe. Can we talk? So nakikita ko niya. Dito iyang gusto sa private resort siyang best friend kaya wala daw disturbo. Nakulbaan ko sa mong istoryahan ang anong nag-sorry siya. So nabot ako sa resort ug naa na siya dito. Looy kay ginawa kong fiancé. Feeling na ako dako kay problema. Pagabot na ako gigakos ko niya goot. Ako siyang giingnan. Nga I miss you so much babe. What happened? Nganong dugay kagapakita? Unsay problema? Mintubag si Jeff nga. I know that I love you so much babe. Ikaw ra. Walay laing bayi nga makapuli sa imong dapit. Tubag ko nga, unsa man ka? Unsa man na imong gipangyaw-yaw babe? I don't understand. Then mingon siya nga, babe, remember Jazz? Si Jazz di ay kaihang classmate niya pag college o aware ko nga like niya si Jeff. Tubag ko nga, yes, what about her? Tubag si Jeff, nagkakita mi sa Cebu. Actually nahumandrag 2 days sa mong seminar. Pero wala akong muli dayon kaya nagigbanding ako sa kabarkada sa college. Si Ralph, o kuyog sila ni Jazz. Mitubag ko nga, wala man ligi ka mo sulti na ako babe nga galaag paday ka. Mitubag siya while gahilak. I'm sorry, but that's not the issue her babe. It's about me and Jazz. Tubag ko niya, Jeff, unsa ba? Please direct to the point, okay? Ayaw ko pakulba eh. Mitubag si Jeff na, naay nahitabo na mong Jazz. But we are drunk babe. Wala ako kabalo sa nahitabo. Hubog ay ko pumata na ko na anak ko sa apartment. Hubo na minduha. Gisulti na ako ni Nimo para inikasal na to wala ko gitago ni mo babe. I'm sorry. Please wala na ako tuyo ah. Hubog ko babe. Dayon milupad akong gamot siyang nawong. Awag ako siyang giingnan. Nga mao ba na ang rason nga cold ka na ako past few days katong gikan kag Cebu. Babe, gatarong ko nimo. Galikay ko sa mga butang nga pwede makaguba nato. Nganong ikaw dili nimo kaya? Mitubag siya nga,
Dili ko cold nimo babe. It's just that lang nga naulaw ko sa nabuhat na ako. I am so sorry. Ipadayon na to ang kasal babe. Please, love kaayo ti ka. Mitubag ko nga no, walay kasal mahitabo Jeff. Then grabe na nakong hilakan eh. Nagpakuloy kay siya og miluhod siya sa kong tubangan. Para ako siyang giingnan nga barog diha, ayaw pagludluhod. Nakasala na gani ka karon nga di patakasal. Unsa na ka if makasal na ta? Mas labaw ang sakit Jeff. So I am sorry also nga di nako pakasal nimo. Tabag siya nga karon ra ko nakasala babe. Dili na ko nimo mapasaylo. Itubag ko nga dili. Dapat gawon na ka na. Karon ra ka nakasala pero wala nimo na nga mahayan na nimo hangtod sa hangtod. Midagan ko pagawa sa resort dili na ko kaya ang kasakit. Pila ka days nga pirmi tawag og text si Jeff nako pero never ko nagreply. Nasakitan kay ko though wala siya relasyon sa girl pero naay nahitabo nila. Kaya man ta niya likayan si Jazz kay aware siya before nga nagka-like to niya pero wala niya buhata. Jeff was my first love and my first heartbreak. Human sa nahitabo gadaot sad ko. Wala ko'y gana mukaon pero meron kong mukmuk sa room. Magawas ko sa hay para mo palit o gilimnon. Ga-practice ko inom, mga tusita sa room to bring foods pero dili na ako kanon. Asin sakit kayo. Ulaw pa jud kita na ng mga relatives kabalo na abot sa kasal unya dili madayon. One day nadala ko sa ospital kay nakulaps ko tungod sa walay kaon. Sa permihilak, haggard na kay ko. After pila ka weeks nakagawas ko sa ospital. O gipadto kong daddy sa Luzon para makalimot kong Jeff. So niskot ko kay gimingaw na sa kong daddy. Nag-eskwela pa ko last na kong adto dito. So dayon flight na ako. Sa plane pa lang gahilak na og ayo. I miss Jeff so much. Wala na ko'y balita niya. Last time niya siya sa hospital wala siya pasudlan ni tita sa kong room. Kay basin mo sa motra daw ko kaluya if makita siya. Sakit pagyapon kaayo ang hitabo namo. 4 years ang nasayang. Sa isa lang kasayop ni Jeff. Anak kong friend nga paselo na lang daw na ako si Jeff. Total kaisa raman daw to na hitabo. Pero kung mind og hard dili man kaya magpakamartir. I love Jeff that much mao nga nasakitan kay ko. Dayon ay mikalit og ingon nga will you please stop crying? Nakurat ko sa kong tapad sa plane. Nalimot ko na naman ko'y tapad niya lalaki. Itutukan ako siya. Gwapo, pution, pero istrikto lang kaayog dagway. Wala na lang kumitingog. May atubang na lang ko sa bintana. Pagtugpa sa plane, gitagbo kong daddy sa airport. Gikan sa airport, diretso ming daddy sa hotel para makarest ko. Ever since na jud ko'y own room sa hotel. Kay sa una ng every vacation, dito jud ko maglaag at tong bata pa ko. Pagabot na ako, nakatulog din ko sa kakapoy. Gipuka kong daddy mga 6 p.m. para mag-dinner. While nagkaon ming daddy, I saw that familiar face in the other table. That guy in the plane. So naday siya stay sa mong hotel. Bahala siya. Istrikto pod siya. Dayon gikumusta kong daddy. Mitubag ko niya. Nginahinay ko nga gamove on dad. Sakit paghihapon pero kayahon ako. Mitubag si daddy nga, I'm so sorry if I was not there to guide and to comfort you. Mitubag ko nga, it's okay dad. Importante gaoban na taron. Kaubanti ka sa kong pag-start og new life here. Gilantaw na ko gusab ang guys sa pika stable. Isog kaig nilantawan na mo, pero gwapo gyapon siya. Pero bahala siya. Wala pod ko kailan niya. Milabay ang pila ka adlaw, ming soroy ko sa mall dool sa hotel. Kadugayan akong lakaw-lakaw kabantay na jud ko nga naay gisunod-sunod na ako. That guy in the plane. May honong ko, gakaw siyang gipangutana. Excuse me, gisundan ko nimo. May katawa siya og miingon, ngunsay pagtuo nimo nako, stalker? Tubag ko niya, nga malamang kay gisunod-sunod man kanako. Mitubag siya, nga dili ka gwapa para akong i-stalk. Mitubag ko nga what? Bastos ka. Gilawad ko sa lalaki pero gipili na ko mulakaw na lang. Narakay adlaw na ko tawhana ka. Pagabot sa hotel, tingala si daddy kay isog kay kugnaong.
Nangutan na siya kung ano. Itubag ko nga nabasat lang ko dad. Sorry. Rest sa ko dad. Sabay hug o kiss kay daddy. Then days passed, okay akong stay sa hotel ni daddy. Dili na sad kay na ako mahuna-hunaan sa Jeff. Akong gisulit ang adlaw. Naglagog resort. Sugtan rasad kong daddy kay part of moving on man daw. Alone ra ko pirme kay lisod pod ubanon si daddy. Nga busy man siya. So no choice ako ra jud usa. Wala ako sa resort, lingkod-lingkod ko sa baybayon dala emote. Nakahilak jud ko kay nakadumdum kong Jeff. Imbis mag-move on ko, siya naman noon ako nadumduman. Sakit paghihapon ang tanan. Well, gabako ko na imihatag og panyo. Paghangad na ako sa Mr. Guy sa plane. Unsa ba? Kinsa man jud ka? Nganong sige man kag sunod-sunod? Nisamot noon kog hilak sa kalagot. Mitubag siya nga, why are you crying? Mitubag ko nga, wa kay labot. Pwede ba nga pahawa dere? Mitubag siya nga, sorry. Guest sab ko ani nga resort. Wa kay mahimo ana. Oh, by the way, why are you alone? Where's that man? That old man? Mitubag ko nga, unsa? Unsa man ang gipang yaw-yaw nimo? Mitubag siya nga, kapit ka rin pala sa patalim. Wala kayong pinagkaiba. Pati matanda, papatulan. Dito na ko na-realize nga gatuo siya uyab na ko akong daddy. Nabuisit kay ko. Ako asyang gisagpa. Huwag ako siyang giingnan nga you don't know me. So stop acting you knew my story. Stop following me. Okay? After that incident, may uli ko sa hotel pagkaugma. Ug wala na nako nakita ang lalaki sa hotel. Pagkagabi na nag-text akong cousin, ng si Kuya James. Makikita daw siya kay dugay na mi nga wala gakita. Anak ni siya sa iso ni daddy. So pag-ugma dayon gakita mi sa mall. Gitreat ko niya gaon o gishoppingan. Kay bag-o man siya nga naog sa barko, mauto nga na marayig ko. After adto gihatod ko niya sa hotel. Pag-abot na ko sa hallway, nakita na ako ang lalaki. Wala pa dahi siya ni check out. Masay drama sa life aning tawhana sa hotel gapuyo. Dugay naman ni siya dere. Mingon siya nga, new guy naman sa lagi. Sumura ang old man. Ako na siyang giisnab og diretso kog lakaw kay wala na ko siya paminawa. Gaduda na po siya nga uyabing Kuya James. Aha kayo nga lalaki jud. Wala na ko sa akong room na inanuktok. Pag open ako, siya man, hanggang ngisi. Pagmingon ko nga, excuse me. Pagmingon siya nga, by the way, I'm Tyrone. Can I come in? Mitubag ko nga, who cares? O ako'y labot kinsa ka. Pahawa dere kay busy ko. Mitubag siya nga, is he inside? I mean, the old man? Ug ako siyang gitubag, nga bastos kay ka. Ug siya gangisi og samot og miingon, nga nganong hilig mong tiguwang. Unsay naa nila? Gisag pa na sad nako siya ug ako siyang giingnan, nga will you please stop? That old man is my father. Ang kadtong lalaki nga gatod nako is my cousin. And my father owns this hotel. So klaro na. Nahilom siya nga murag na ulaw. Ako adayon nga gisira ang door. The next day nigawas ko sa hotel ug gisundan kong Tyrone. Ug ako siyang giingnan. Nga unsa man, manginsulto na sab ka? Unsa naman sad po di mo nakitaan? Mitubag siya nga, I'm sorry. I didn't mean to insult you. Base ramang good sa ako nakita, maong nakaingon ko nga imong sugar daddy to imong kauban. And starting that day, permi na ko niya nga atangan ko mugawas ko. Ug nagkasuod jud mi, kay he shares everything to me. The reason why naa siya sa among hotel is because broken-hearted pud siya like me. Ipagpalit daw siya sa iyong uyab sa tigulang nga kortahan. Dahil nakadecide siya nga mag-move on, pero wala siya kabalo asa siya padulong. So pagkikita niya na ako sa plane daw, iya akong gisundan kay na-attract daw siya. Only to find out niya na naman day kuno ko'y old man. Mao nga adtong wala pa siya kabalo sa tinuod, lagot kay siya nako kay nakadundom siya sa iyang ex nga girlfriend. Until labot ang time nga ni uli siyang Mindanao. Ako nagpabilin ko sa poder sa kong daddy. Pero text sa naming Tyrone perme. Bisan siyang busy schedule, nagyapon siya time nako.
Nag-work siya balik sa iyang gitrabahoan niya company before. And then milabay ang panahon, it's been 1 year since I left Jeff. Mahimutang mansyod nga ako ani biya, kay ako biya ang milayas. I can say that I'm totally healed. I can entertain suitors if I want. So I decided nga mobalik sa Mindanao. Instead nga si tita ang mutagbo na ako sa airport, si Tyrone ang nadidto kay kabalo man siya nga muli ko, so wala na lang ko patagbo ni tita. Pag pagkakita ni Tyrone sa kuha, maingon dayon siya, "Hi Chan, I miss you." Nakatawa ko dahil maingon nga, "Makamiss wagas." Pero may manta nga text sanay, dayon video call. Gimingaw pa jud. Then mitubag siya nga, "Oy, ikaw, wala kaming ngawan ako?" Mitubag ko nga naman pod nga mingawon ko. Sige na ay kigulat na tita na ako. Unsa man, mauban ka na ako sa moa? Then mitubag siya nga syempre, para makabalo ko sa inyo ha. Pagabot sa balay, gihag na akong ayos tita. Mingaw kay ko niya, then gipaililan ako sa Tyrone, kaya natingala siya kinsa daw akong kauban niya laki. After 1 month sa akong pagbalik sa Mindanao, nakita mi sa mama ni Jeff. Gusto ko malikay kaya wala ko kasabot sa akong gibati. Naulaw ko nga nagmama na ko niya before unya way kasal na hitabo. Nang hinayang kay wala na dayon among kasal ni Jeff. Ug mahadlok ko makabalita og asa ni si Jeff karon. Pero dili pwede maglikay-likay na lang ko. I need to face them. Mao na nakigistorya og nangumusta ko sa mama ni Jeff. Pumitubag si tita, nga, "Oy Chin, anak, nakabalik na day ka?" Pagkadoong na ko sa ward nga anak, lami kay hilak. Nagihapon ng anak na tawag niya nako nga same as before. Namiss na ko ang mama sa lalaki nga akong gimahal pagayo. Gumingon ko nga, "O tita, mga 1 month tapod ko dere." Mitubag si tita, "Aw, maayo Chen. Si Jeff kay ni abroad na. Dito na siya nakabase. Apa siya sa iyang kuya sa Canada." Mitubag ko nga, "Good for him tita. Mao man na iyang pangandoy sa una." Mitubag siya nga, "Oo, maajud na iyang plano after sa inyong kasal unta Chen. Sayang kay mo. Unta nahatagan nimo siya og second chance." Mitubag ko nga, "I'm sorry tita. Siguro dili jud kami para sa sagusa. Maayo kay sugot iyang wife nga mag-abroad siya." Mitubag si tita, "Nga wife? Wala pa man naminyo si Jeff Chen. He waited for you to come back hoping he can fix everything. Apil siya nga nag-antos sa kasakit pero kabalo siya nga nakasala siya. Sumauto nga nakadecide siya nga mo abroad kay wala man jud ka mo balik. Murag gihiwa akong dugan why I am still affected. Sala ba di ay nga wa ko mohatag og second chance. For me, that was the best thing to do that time. Ang mopalayo. Pero why I have this feeling nga mura kog na guilty. Ug milabay na sa mga panahon, it's my birthday. Pero wala ko mosugot nga magpa-party si daddy. I just want it simple. Gamay ra nga salo-salo sa balay ni tita. Then pagkahuman ng laag mi ni Tyrone. Tanaw mig salida, dayon soroy-soroy sa mall. Ug iya akong gidala sa isa ka pinakanindot nga tourist spot sa mong place. And didto he courted me. Tyrone is humble, lahi sa first time namo nga pagkita. He's gentleman, caring, sweet, guwapo, edukado ug disinte nga pagkatawo. An gisugot na kao siya. Marupok ako that time. Sakto na siguro ang 1 year para mailhan na mo ang sagusa. Og sakto na sad ang 1 year para matawag nga naka-move on na mi sa mong tagsa-tagsa ka heartbreaks. Our relationship was perfect for me. Smooth kayo ang tanan. Hatod sundo ko niya sa kong workplace. Nag-work na ituod ko pagbalik na ako gikan sa Luzon. After 1 year, he proposed and I said yes for the second time. And I will do everything at dili na heartache sa musunod aning proposal this time. Giplanday na mo ang mga wedding. Mga 1 month ay ha mo kasal, niuli si Jeff. Nakita na mo siya ni Tyrone 1 time sa mall. Akong giinan si Tyrone about niya. Lagot kay si Tyrone kay maod ay kunutoy nakaingon sa kong heartache sa una.
And at the same time, thankful siya kay og wala daw may gabulag, dili ko niya maila. Pag-abot na ko sa mua, I received a text. Unknown number. Og maingon nga, "Congrats in advance, Chen. I am happy that finally you met that guy nga kaya ka panindigan. Not like me. So weak. Dili madala sa tentasyon. I am so sorry for the pain I have caused you. I will love you from afar. I am not totally move on from what happened to us. Sakit paghihapon kayo. Pero masakit ang makita ka nga kaslo na sa lain. Pero wala na ko'y mahimo. It's all my fault. Dawaton ako tanang kasakit. And I will do this until I love you no more." After I read the message, kabalo ko nga gikan to ni Jeff. Pero wala na mahimo ihan text because I'm getting married to Tyrone. The man who stood by me. Ang tao nga puro kalipay ang gihatag sa kuha, sukad mi nga nagkauyab. Then nakasal mi ni Tyrone last January 2019. And I am 2 months pregnant now. Lahat talaga ng pangyayari may dahilan. Wala ko gadahom nga after my heartbreaks with Jeff, I will meet Tyrone. And siya di ay ang gitagana para sa kuha. Mo nang ang ako lang miingon nga don't find love kay kusa ra nang moabot sa inyo ha. Kung para na sa imuha, para jud na sa imuha. Ladies and boys, mga kana ang confession ni Chen. O karon natong basahon ang reply ni Jeff sa ani nga confession.